Di gusto ang yawa nga mangumpisal mo sa pari. Ning adto ninyo sa lain, direct to God. Tinoo dili. Uy, direct to God dapat ni Father, no? Yung mga ubanay kapabutos Ginoo. Ecclesiastes 5:6, kung nakasala ka mo, isugid sa pari sa Dios. Tama na sa Biblia. Asa isugid? Sa pari sa Dios. Yan sugiran pa nimong Ginoo, hibaw naman tanan. Uy, sugiran pa nimong Ginoo nga way na lihim sa iya. Tanan nahibaw-an sa Ginoo. Bisag ibuhat para nato sa ngit-ngit. Tinoo dili. Muna nga sa Ecclesiastes 5:6, isugid ninyo mga sala ngadto sa pari sa Dios. Biblical na. Kaya ang yawa mo anhi aron pag-divide nato. Jadi mapasaylo inyo mga sa. Ingon diri sa Ebanghelyo, iwali ninyo kakinahanglan maghinulsol sila silang mga sa. Dili lang maghinulsol, makadawat og kapasayloan silang mga sa. Sa Juan 20:23, ang ipasaylo ninyo gipasaylo ko usab. Ang wa ninyo pasayloa, wa ko usab kini pasayloa.